Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. 20 anyos nga lalaking ama-ama ang gidakop sa kapulisan. Diyang gireklamo og pang-abuso sa iyang 10 anyos nga stepdaughter. Suspect misuway pa og ikyas ato sa hot pursuit operation nga gilusad sa PNP. Ani report ni Cyril Chavez. Arestado sa mga personahe sa Don Carlos Municipal Police Station sa Bukidnon ang 20 anyos nga lalaking suspect human gireklamo og pagpanglugos sa iyang 10 anyos nga stepdaughter. Matod sa PNP, adlang Lunes nahitabo ang unang pagpanghilabot sa suspect sa biktima pasado alas 4 sa kadlawon diyang tulog ang tanan. Adlang Martes, misuway na sab sa susamang oras ang suspect sa pagpanghilabot apan misukol na ang bata ug misibat. Atong April 7, 2026, mga bandang 4 a.m., i-attempt na pod og rape usab ang ato ang biktima. However, ato ang biktima na-manage niya pagka-resist, so ning sukol siya o ning nakahawa, nakalayas siya. Mao dayon tong pagka-report dayon nag-conduct dayon og hot pursuit operation. Atol sa hot pursuit operation, nakamatikod ang suspect nga padulong ang kapulisan. Rason nga misaway pa kini og sibat gamit sa pagkatkat sa kural sa ilang silingan. Hinoon, dali kining nadakpan. Kasong rape ug attempted rape ang gipasaka batok sa suspect. Samtang ang biktima nakatakdang ipailawom sab sa counseling og uban pang intervention. Mo nang gina-encourage gid namo sir no nga dili mahadlok ang mga kabataan and as well as kining ato ang mga babayi na moduol dayon sa ato ang police station kay naatay WCPD o Women and Children Protection Desk. Cyril Chavez, 1 Mindanao.